Good morning mga ka-good vibes. Naagya punta nga rin karon sa Pinumungahan. Karitaron, hopefully natay nice activity karon. So watch out mo mga ka-good vibes. I-posted ta mo. Hopefully Friday. So hopefully okay ra mo diha. Pag hinulsol ta karon, at the same time bonding with families and friends. Cut. Good morning mga ka-good vibes. Kuan ta ron, mga alas 10 na siguro ron. So padulong ta sa kuan, Hermit's Cove. So ato ta mag-spend sa ato ang Good Friday until 2 p.m. Kaya 2 p.m. close naman sila kay mao na lagi like we need to be with our Jesus mamatay siya for us this around 3 p.m. so mag-repent na ta, some prayers na so let's go. Hello mga ka-good vibes. Okay, naday tangariron sa Aluginsan sa kuan sa Hermit's Cove. So ato ta sila information para entrance ta. Then that's it, ligo. Then 2 PM na jud ta kutob nga rin di ay. Ha, at least kuan pa. Nang na-control jud bitaw nila. Kamu na mo last dos. Oh. Tunga na ang bayaran? Easy. Kay last dos man. Nakasunod sa ako pa. Mama. Hindi araw ba sila? Oo. Kulang ka oras. Manawat og bisita sir. Lagi. Dali rin last dos. Oo. Pero dili. Gawas sa porto ng last dos. Dili. Ang kuan na tunga lang ang bayaran. Amo gina na. Hermit's Cove. So, barangay Antabag, Bugon. Ginagawa mo. Barangay Antabag, Bugon, Aluginsan. So, entrance nila, mga good vibes. So, tataw niya later. Bayad sa sa entrance nito. So, ato na ta, mga good vibes, sulod ta. Hermit's Cove. Good vibes. Ano sa tatagayan niya itong tigsugba nga rin. Yung murag uhaw na yung ganyan sila na. Gawin pa kayo, kita lang yun nagsilsi, sila wala.
Ito ni silang taga-ayan. Oh. Tagay. Ginagawa mo. Oh. Na, bukog na lang na maabot din eh. Tan. Ayaw na raw, Aray. So, Lucky ka. Hindi ko na ikay. puno oy. Nice. Sa pagpulutan, watch out. Easy! Ayos naman. Pangita naman po ni mga ka-good vibes. Pangita na po spikas. Laga na ni nga red horse. Oo nga, red horse. Na-impyo eh. Lagay kayo. Ah. Ano ba ka? Good vibes, balikan na po ito na ito hatod tong atong tigsugbang ito kay murag uhaw na kayo sila sad. Uy, pagkaayo kita rin sige lingaw-lingaw sila. Wala, di ba? Uy! Ito, balik na. Kaya man na rin sila. Sir, tagay sir oh. Ginagawa mo! Mana sila sugba? Bicol, may kanto eh. Ato din silang pandagayan mga ka-good vibes ha. Kaya murag lingaw na kanin sila da. Pero sure, pag ipag-uhaw niya. So, tagay. Wala pong osa. Ato asa ni. Uhaw man. Ginagawa? Sugas impi uy. Tagayan na po na to. Kaya nag-ihaw na ito. Ha! Kapuya na yung magtanggiro sa mga good vibes eh. Kapuy. Bro, lingaw naman. Tuwa na po na eh. Tuwa to ako sa ila. Diba? Okay ra mo diya mga ka-good vibes. Aba mo ba ka-good vibes nga kaning magtanggiro ta ba? Duha ra gini padulungan. Either ikay unang manghubog kay mao lagi tanggiro nga hangol para nako. Or tanggiro nga minaro nga atik-atik sigag tagay tuwa dito. Yang ending katawan na lang yung imuhang mga katagay kay hubog na niya, ikaw wala pa. Pero maupod lagi. Ang digil nga total lilingaw ba, sabay sa tama ba, di ba? So, mauro yun na, pero na po yung fair pagkaayo nga mga tagero, which is the best kain ha. So untay nanantanan, di parehan ako ba, hangol. Pero anyway, good vibes naman niya ito mga good vibes, di ba? So enjoy na ton time nga rin, then alas 2 wala na, nag-roll call na nag-announce na nagduma ka rin nga
Alas 2 ra. So ang uban mapaligo una, ang wala pa nakaligo. Ay alas 2 out na dyan sila. Which is nice kay ni-respect din sila sa kuan ba. Sa unsa jay supposed to be nga hitabo ro nga adlaw bitaw. Good Friday. Matay ang atong Ginoo. So unta mag-kuan ta, mag-spend time pud ta ba to reflect. Diba? So, stay put lang mo diha mga ka-good vibes, then i-posted ta mo. Tagay na pod. Doon pa lang hangol ta. Share pud ta mga tagay. Kutas mga ka-good vibes. Pero sulit. Sulit lingaw. Lingaw ba? Lingaw ba? Kamu din mga ka-good vibes. Sa kay mga ganap niyo diya sa karong panahon na. Kasi pwede mo makashare nga rin. Comment baro na ninyo marana ba? Sulit ang tagot. Kagisulti pa. Ako tasa. Good vibes lang, di ba? Share the good vibes. Hello mga ka-good vibes. Thank you na. Padung na tamo uli. Kay mag-close na ang Hermits Cove. Padung. No? Kay this time manang lingaw-lingaw. So I think time na po na ito nga magmuni-muni na po. No? So see you tomorrow na mga ka-good vibes. Okay. Even if good vibes ta, still lagi tayo time ni God. Okay. So, see you tomorrow mga ka-good vibes. Agad na sa Binsan, ulit as pinamungahan. Love you all mga ka-good vibes.